Kapamita, balakan ta ka. Trepingan yun ta ka pa. Kay, stricto kay kasako ah. Akong net content nag-negative na. Ambot na unsa ba? Na-overtime man naman gani ko pa. Akong mata, lawom na kayo pa. Sige, comment, reply, kalaghan ha. Pas kalisura pa. Munang balik-balikan yung taka o balak pa. Ayawat nga maluoy ka sa kuha. O sa intaw ko kainahan o na ay daghang mga anak pa. Sa among walay, yaya, da bandera, kusinera, tigtagaw-taw pa sa akong mga anak ha. Pero napagi ko'y sideline ka reels papa. Gibuhat pinako ang tanan para in town ko kakwarta. Salamat, Papa Meta.